Kung ang Dios gugma nganong na may mga negative nga nakita nato sa palibot, nay bombing, nay terrorism, nay murder, nay crime, violence, nay tsunami, nay linog ug naay mga nangamatay. Munay pagatun-an nato sa atong devotional. May buntag, welcome sa atong devotional, kini si Pastor Janin Carges. Kung na kay Bible, palihog tag-open sa yung Bible dinita sa Romans chapter 5 verse 12. Therefore, just as through one man sin entered the world, and death through sin, and thus death spread to all men because all sinned. Ang Ginoo magapanalangin sa yahang mga pulong. Now, nay nag-message nato sa atong page, nangutana siya kung saan niya pag-advise iyang friend. Kayang friend nangutana daw sa iya nga kung napay God, nganong naa may violence, nganong naa may mga pubring tao, nganong naa may mga street children, nganong naa may mga dautan nga nakita nato sa gawas, unsa may gibuhat sa atong Ginoo di ay asa man iyang love, asa man iyang care, nagpakabana pa ba siya nato? You know, isa na ka nindot nga question, nindot kay actually na nga pangutana nga dapat pod nga dunay nindot og insakto pod nga tubag. Now, atong basahon natong verse, ingon si Apostle Paul dinhi, therefore, just as through one man sin entered the world. So, nag-mention dinhi nga misulod ang sala sa kalibutan. Kay balo ba ka, sa wala pa misulod ang sala sa kalibutan, perfect ang state sa tanang creation. Walay patay, walay violence, walay bagyo, walay tsunami, ang mga wild animals dili pa na sila manakit, walay negative nga mga makita nato sa palibot, tanan naa sa perfect nga state. Pero sa dihang misulod ang sala diha sa kinabuhi sa tao, nadamay ang tanang creation. Og yes, familiar siguro ka ni Adan og ni Eva. Sa dihang si Adam nakasala, ni disobey siya sa command sa Ginoo, kuyog ni Eva, diha nag-start ang pagka imperfect sa tanang creation sa Ginoo. Diha na deform ang iyang creation. Diha ginagsugod ang mga negative nga effect nga makita nato sa kalibutan. Tungod sa pagpuyo sa sala sa kinabuhi sa tao, nihatod kini sa tao ngadto sa disobedience. Mao kung atong balikan ang Garden sa Eden, ang judgment sa Ginoo kang Adan nga iyan ang buhion niyang pamilya, og ang babae mag-suffer na siya sa iyang pagpanganak, og ang entire creation apil sila na corrupt og natunglo. Mao na nga ang tao karon manginabuhi na sa iyang kaugalingon, ang babae karon magantos na kung manganak, tanang makita nato nga kalisod, violence, crimes, murder, bombing, abortion, uban pang makita nato nga negative nga nahitabo sa atong kalamidad na ay tsunami, na ay bagyo, kana siya tanan result na sa sala. Diya nga part dili na tumabaso lang Ginoo, kay choice man actually sa tao ang pagpakasala. Choice ni Adan ug ni Eva ang pag-violate sa law. Na siguro nangutana ka, well, God is love man, Pastor John, unsa may gibuhat? Well, sultihan ti ka, beyond pa sa imong expectation ang gibuhat sa Ginoo. Wala niya hununga ang bombing, wala niya hununga ang crime, wala niya hununga ang murder, kay result man na sa main nga problem. Ang gitagaag solusyon sa Ginoo ang main gyud nga problem, dili ang effect, dili ang result sa problem. So ang giunag yung gitagaan sa Ginoo solusyon ang atong sala. Og walay laing way nga mabayaran man atong sala nga makonquer ang sin sa atong life, pinaagi sa offering sa life ni Jesus Christ dito sa cross. Kinahanglan siya munaog aron ang tanang sala nga nahimo sa tao mabayaran og pinaagi na sa iyang kamatayon sa cross. Mao toy unang yung gipildi ni Jesus Christ, kay once mapildi ang sala, once ang sala sa tao mapasaylo na, mabalik na yung maayo nga relasyon sa Dios, ug naa na siya assurance nga one day sa langit makauban niyang Dios sa walay katapusan. Hinumduman nato nga kini nga kalibutan dili na ni siya ma-restore, naapektuhan na ni sa sala, naguba na ni sa sala. Ug ang Bible nag-ingon nga one day gubaon ug sunugon ni sa atong Ginoo. So dili na gid mahunong ang violence nga imong nakita pagkakaron, pero ang imong soul, ang imong life pwedeng masave. Munang nag-prepare siya new heaven, new earth, and new Jerusalem. Didto kanya papuyon. Didto ang wala gyud negative, walay sala, walay violence, walay crime, walay disappointments.
tanan nasa state of perfection. Munang gi-rescue sa Ginoo imong soul, gibayaran ni Christ imong sala dito sa cross, gipakamatyan kaniya. So kung mangutana ka sa love sa Ginoo, well, inabuhi niya ang gihatag niya nimo dito sa cross. Mao ni expression sa iyang gugma. Gusto niya ma-rescue ka gikan sa main gyud nga problem, ang sala. Ayog focus sa result, ayog focus sa effect sa sala. Focus ka sa imong sala. Nay forgiveness gi-offer atong Ginoo nimo kung mohinulsol ka karon sa imong sala ug modawat ka ni Jesus Christ. Kung nakadawat na ka pod ni Jesus Christ, Kristohano dong nangalagad na ka. Ang mga pagsulay, ang mga negative nga tong nakita, ang mga problema atong nakita, ang mga violence nga tong nakita, reminder na sa Ginoo sa atong mga sala, sa pagkamakasasala sa tao nga dili gyud ta dapat mahigugma sa butang sa kalibutan. Og reminder po na sa Ginoo nimo nga imong i-reach out imong unsaved nga mga friends, unsaved nga mga loved ones, ma-sharean sila sa gospel aron one day magkahiusa ta didto puhon sa langit nun nga dapit nga wala nay violence, crimes, criminality, wala nay bagyo, wala nay mga tsunamis, tanan na nasa perfect na state, joy, peace, satisfaction. Higalaygon unta dunay natabang atong devotional karon. Father in heaven, thank you Lord sa reminder nining buntaga ng saka powerful ang cross ang death ni Christ, Lord. And the Lord, thank you nga bisan sa mga chaos nga nakita namo Lord sa among surroundings. Nag-remind ni Amahan nga dili mi taga dinhi ug unsa ka makasasala gid ang tao nga kinahanglan gid ang tao i-rescue sa iyang situation. I-bless Lord ang tanang naminaw karon Ginoo nga naay katin-awan nga nahatag kini sa among kinabuhi. Sa iluwa mi Lord sa mga sala nga nabuhat. Ang tanan ginasalig sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen.